Dako kayo among panglantaw mga plano nga dili lang ang tanang membro maka-avail sa tanang benefits kundi dili ang amo apong mga katapad nga wala nasakop nga mga membro matabangan po namo aron mulambo pagyod ang amo ang asosasyon. Nisugod kining maong asosasyon gumikan sa pagsugod pod sa ato ang irrigation system nga maor kana siya ang communal irrigation system. So nisugod mi ni adtong gamay nga sapa amo tong gidam ug didto nagsugod nga makasustain ang tubig sa sapa sa Angas Creek paingon ngadto sa among kabasakan. Didto usab nagsugod nga nagkahugpong ug nagkahiusa ang tanang mag-uuma dinhi sa amuang barangay. Sukad na itong 1980, ang amuang mga ginikanan mo ay nagdumala niining baong irrigasyon. At doon na lamay 20 ka hectares ang nakasugod gumikan sa kulang pakaayo o mga financial sa pagbuhat sa buong irrigasyon. Nakita sa ito ang lokal nga panggamhanan nga adunay potensyal nga maserbisyoan. So, naghatag sila mga pundo aron mapadayon. Gikan atong 20 hectares nga mga yuta na mo nadugangan hangtod nahimong 105 hectares. Sa wala pa niabot ang RCEP, ang among asosasyon medyo dili pa kaayo angat anaa pa sa tradisyonal nga mga padagan sa amuang mga kaumahan. So sa dihang niabot ang mga makinaryas through RCEP, nakita ang dakong kausaban. Gihatagan mi og tanang mga makinaryas gikan sa land prep hangtod sa pag-harvest. Ang tanang miyembro nakadawat na og mga maayong serbisyo niining mga makinaryas. Adunay mga trainings nga gipasiugda ang taga Pelmic sa Moa. Ang mga reading materials nga among nadawat, ang pag-manage sa maong mga makinaryas, pagtan-aw, pagsusi kung unsa ang mga tanang parts sa maong mga makinaryas, kaduha kabahin sa pagpadagan o pagdumala sa maong financial records. Ikatulo, ang pagpadagan sa operation ngadto sa mga tagsa-tagsa namo ka mga miyembro. Isang kami nga mga may mga uma, mga farmers, makita gani mo nga lahi gyud ikumparar karon sa nanay harvester, nanay rotovator. Ang trabaho sa una, mga simana ng trabaho sa karon pire na mga inuras na lang. Pag-abot aning mga makinaryas, ang lisod na himong sayon, ang dugay na himong dali. Nakita namo nga ang tanang miyembro naka-save sa ilahang pagpaningkamot, sa ilahang mga income. Gamay na lang ang gibayad sa member sa labor. Nakapalit mi og expansion area sa amo ang opisina. Nakapausabi sa amo ang building sa amo ang IA Hall. Dako kayo amo ang kalipay o pagpasalamat tungod kay sila mismo may nasayod sa amo ang gikinahanglan. Kung nakita nila nga pinaagi ni aning mga makinaryas, matabangan gyud ang tanang miyembro diri sa Angas Irrigators Association. Dili lang ni sa ato, apil pa ni ang atong mga anak, atong mga apo. Tudluan ato, atong mga apo, atong mga anak, ngampingan ato ang mga propiedad nga gihatag sa gobyerno sa ato. Muna hinungdan nga among silungan kining among mga kaminaryas. Kung kita aktibo sa pag-apil-apil sa tanang kalihukan, makita usab nila nga kita nagakinahanglan yan ang mga butanga. So, andam ang ilahang kasing-kasing sa pagtabang kanato aron ang mga mag-uuma secured ang pagkaon
adunay makapaeskwela sa ilang mga kabataan ug mulambo ang panginabuhian sa mga katawhan ilabi na diri sa among lugar. Arangkada ang magsasaka sa tanang